usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Buntag Pinoy, adlaw karon nga Webes, Agosto 8, tuig 2024. Ug kami mao ay makiguban kaninyo karong buntaga. Sangan sa atong regular host nga si Malu Inocando Tabar, ako si Crystal Joy Felerca. Ug ako si Attorney John Destacamento. Ug atong sugdan ang atong tulumanon sa pagsuta sa atong weather update karong adlaw gikan sa Pag-asa Mactan. Ania si Miss Van Sabiliano. Good morning, Miss Van. Maing buntag sa tanan, mao kini ato ang pinakulang kahimtang karon sa ato ang panahon. Southwest monsoon or hanging habagat ang nakapekar karon sa northern ug central Luzon. Ugtod ani din hiron sa Sugbo, guban pang dapit sa Visayas kay makasinati ta karon ug generally fair weather nga aduna lang tay mga panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan ug naatay chances sa mga patak-patak na mga pag-ulan, panugdog ug kilat. Samtang atong hangin o kadagatan, hinay nga doon na sa kasarangan ng paghurus sa hangin na nagikan sa habagatang silangan nga doon na sa habagatang kasadman, ang magpasulabi din hiro sa tibuok Visayas o ang kadagatan kay maninaw nga doon na sa kasarangan ang pagbalol. Din hiro sa Metro Cebu, ang kadagatan kay mutaob na pagkarong alas 12.52 sa udto sa gitas-on nga 1.64 meters. Ug muhunas na pod kini nang kaala City 38 karong gabi sa gimubon nga 0.13 meters. Ug ngato ang temperatura kay nagasukad ni karon sa 26 ngato na sa 33 degrees centigrado. Ug atong adlaw kay nisilang ni ganina alas 5:34 sa buntag ug mo south na pod unya in class 5. Philippine Standard Time, kalas 8:14. Dinhinang kutog, gikan sa Pag-asa Visayas DOST, din sa Mactan, Van Sabiliano. May buntag. May buntag. Dagang salamat, Ms. Van Sabiliano, gikan sa Pag-asa Visayas. Ug karon atong tanawon ang mga front pages sa atong lokal o national nga mga pamantalaan. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Ridiculous Cebu Bus Rapid Transit Project, Gwen slams DOTR. Sa Super Balita, gipakaon na, gilabnihan pa. Sa The Freeman, public transportation modernization to proceed. Marcos rejects calls for its suspension. Sa Banat News, 2 bilyones nga droga nasakmit sukad 2022. Sa Philippine Daily Inquirer, Duterte go sued anew, now over warship deal. Sa The Philippine Star, China launches combat patrols near Panatag. Sa Manila Bulletin, Department of Environment and Natural Resources may revoke ECC for reclamation projects. Og sa Tempo, patawad anak, Carlos Yulo's mom apologizes, asks son to solve family matter privately. Mokad to ang mga front pages sa atong lokal o national nga mga pamantalaan. Sa atong pagbalik, atong sayran ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. Thank you.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Pinoy. Ug karon atong sayran ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department. Naguna sa mga balita, paghawan sa fish pen sa Banilad, Kabangkalan area sa siyudad sa Mandaue ipadayon human sa pag-transfer sa informal settlers nagpuyo sa Cebu International Convention Center ngadto sa transitory housing. Kini tungod kay gipatutok una ang personnel sa paghawan sa CICC alang sa groundbreaking sa bag-ong City Hall. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Ang sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue o Mandaue City Enforcement Unit ang nag-assist karon sa pag-transfer sa mga nagpuyo-sud sa Cebu International Convention Center ngadto sa transitory housing. Gipadali karon sa syudad ang pagbalhin sa mga nagpuyo sa CICC tungod ipahigayon ang groundbreaking sa government center karong Agosto 30. Tungod nakatutok pa man ang personnel sa CICC, gihunong una ang paghawan sa mga fish pen sa wetland sa Banilad, Kabangkalan area. Definitely, ato gudya po na siyang i-clear, no, kay usa to sa atong na-identifying obstruction nung nga naay mga illegal kanang structures dito, including fish pens. So, yes, we are planning to clear that area. Karon lang, na-busy lang gamay ang ato ang mga teams, no, ang demolition nato, including ang ato ang Mandaue City Enforcement Unit. Ang fish pen sa wetland kinahanglan kuhaon aron makapahigayon og dredging ang Department of Public Works and Highways kun DPWH. Ang silted na wetland nagsilbing catch basin o maoy musawd sa tubig uwan gikan sa kasilingan ng mga lugar sama sa Cebu City. Adunay moabot sa kapinosa kagatos nga fish pen sa lugar. Hinuon ipasalig ang syudad nga mohatag og financial assistance sa mga maapektaran nga residente. So as far as we know, wala na siya existing contract with BFAR, no? Ato na nang gipacheck. In fact, what we are granting them is muhatag ta og assistance pod, no, sa katong livelihood nga na-disrupt. Okay, panginabuhian man sad yun sa ato ang mga kaigsoonan diha. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang inflation rate sa dakbayan sa Sugbo misaka og 4.4% karong tuiga. Gipaabot or gipasabot sa kagamhanan sa dakbayan nga wala ra hinuon kini epekto sa ekonomiya. Ang kasayuran ni hatod ni Shuriza May Uy.
wala ra epekto sa dakbayan sa Cebu ang pagsaka sa inflation rate ngadto sa 4.4%. Kini mao gibutyag ni Cebu City Market Administrator Robert Barquilla tungod kay aduna igong supply ang Cebu gikan sa nagkalain-laing lugar. Monitoring, price monitoring sa market so far, wala pa man kaayo ka-apekto ng 4.4% sa kuan inflation sa Cebu City. Pero ato ng bandayan. Inuon sa pagkakaroon na gistrikto nila ang monitoring sa mga kamerkaduhan sa dakbayan sa Cebu, aron nga masiguro nga dili abusara na sa mga manindahay ang magpataka o pagpasaka sa presyo. Gani gipamangnuan ni Barquilla ang mga manindahay nga dili mangilada sa mga mamalitay tungod kay posible nga masuspenso sila sa pamaligya o pamultahon. Kaya basing ang uban mo pahimus ba? So kung naatay masakpan na nga mag-overpricing, of course, ato yun na i-finalize. Here is Ami Uy, CCTN News. Sa pagbadayon sa itong mga balita, kapitan sa Barangay Tayod, Lungsod sa Konsolasyon, gireklamo sa usa sa mga konsehal human gituuhang nang haras pagkahuman sa regular session. Tungod kini sa wala pagpagamit sa bagong sakyanan, nagipalit mismo sa barangay. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. May dangup ngadto sa kapulisan ang konsehal sa Tayod, Lungsod sa Konsolasyon aron ireklamo ang ilang barangay kapitan. Kiniuman nga gito ang giharas siya pagkahuman sa ilang regular session niya tong Biyernes sa gabi. Nagsugod among suliran sa wa pagpagamit sa bag-ong sakyanan nga gipalit sa barangay aron gamiton unta sa pagatud sa mga butang atol sa Tayuran Festival sa nakalabayng semana. Gisaysay ni Konsel Nicole Escobedo nga kinahanglan matud pa manangid una sa anak ni Kapitan Cuyos nga si Eloise Cuyos aron makagamit sa mong sakyanan. So pagtawag ni sila sa barangay, ang desk officer at that time, si Bernie Nanudasan, ang kanang hipi sa tanod. Ngayon siya nga kanang di ra ba na ipagamit ang Travis ikagabi eh? Kukabawan sa rason, no? Dili ra ba na ipagamit ang Travis ikagabi eh? Kanang unsa gani dai tawaga lang si Ate Eloy nimo. Dugo pag Escobedo nga giingong giatangan sila nilang Eloy Cuyos, head sa local civil registrar sa LGU Konsolasyon pagkahuman sa sesyon. Giingong nakiglalis og miatake si Cuyos gadto sa konsehal og nakadawat usab og mga bating pamulong gikan sa kapitan. Pagsige na dai niya lain pa dai, pagsige niya og lugnot. Buhay ko, buhay ko! Anak yung siyang, buhay ko! Anak yung siyang, anak yung siyang, anak yung siyang, mga gipunga na siyang patindagan ng tao. So, muna, ako nagparaw na siyang, kuhin ko buhay na ninyo. Ako, sige, dapat ko, kay kuhin mo ko dapatan, aw, mas problema ka. Pagkauma, nagpablatter sila sa Konsolasyon Police Station tungod sa naangkong kabalaka. Ilabi na nga giangkon sa konsehal nga may kalabutan kini sa pamulitika. Whether you like it or not, in ana na yun ang relasyon, mo bitaw nga gusto ko, mahanay na to kung unsa ang sakto nga proseso. Ay para kami, gusto mo sabi mo, nanirbisyo man sad mi, makabalo mi, pasami kutob, kung unsa ay among saktong pamagi sundon, kung gusto mi mo gamit sa atong mga property sa barangay. Di pa yung kamutan sa CCTN News Team nga makuha ang habig ni Kapitan Cuyos o anak nining si Eloise pinagi sa pagpadala og mensahe og tawag sa telepono og sa messaging platforms. Apan wa pa sila nitubag hangtod din pagkutlo sa balita. Gian Navarro, CCTN News. Sa laing balita, muabot ngadto sa kapin 62,000 ka mga tao ang nadakpan sa kapulisan sa Central Visayas sa gihingusgan nga anti-criminality operations sa miaging tuig. So miaging duha ka tuig. May resulta usab kini sa pagkasakmit sa kapin 2 bilyones ka pesos nga balor sa illegal nga drogas. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Mabot ngadto sa 62,347 ka mga suspitsano na nadakpan sa kabulisan sa Central Visayas sunod sa duha ka tuig gikan sa Hunyo 30, 2022 ngadto sa Hulyo 31, 2024 sukad milingkod sa katungdanan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa katungdanan. Sa data sa Police Regional Office 7 nga sa maong duha ka tuig nga kampanya batok illegal nga drugas, nakalusad sila og 14,033 ka mga operations nga resulta sa pagkasikop sa 17,059 ka mga drug personalities. Nakaembargo ang kapulisan og
369,698.90 gramos sa Cebu, ang ilang na sakmit samtang 270,956.42 gramos sa mga pinaugang marijuana na mabalur ang tanan sa 2.5 bilyones ka pesos. Mato ni Police Brigadier General Antonio Abirin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas, nga sukat siya malingkod sa katungdanan maabot sa 1.2 bilyon pesos nga balur sa illegal nga drugas, ang ilang nasunog uban sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. Sa kampanya batok illegal gambling ang kapulisan na kalusag kinig 14,643 ka mga operations na may resulta sa pagkasikop sa 27,651 ka mga sugarol o pagkasakmit sa 3.3 milyones ka pesos nga sugal o sa kampanya batok loose firearms nag-embargo sila o 11,244 ka lainlaing kalibre sa armas o pagkasikop sa 1,973 ka mga tao at sa 10,409 ka mga operations. Wala usab magpauwahi ang ilang pagukod sa mga pinangita nga tao nga dunay mga pending warrant of arrest gikan sa korte. Di nakasikop sila og 15,664 ka mga wanted persons, 2,206 nini nalakip sa listahan sa mga most wanted persons. Midugang sabi rin atol sa kapihan sa PIA nga ang tanang matang sa krimen mao ilang gipatutukan nga tungod ani makatulo sa usa ka buwan sila murus sa dugdungan nga anti-criminality operation. Ganun rin so po yung ano yung aggressive campaign natin. All forms of criminality, tinutupan po natin yan. And at the same time, as a matter of fact, we have our simultaneous anti-crime and law enforcement operation twice a month po. In which lahat po ng personnel natin, lahat po ng units natin, for these three straight days po, wala po silang dapat gawin po, hindi to run after wanted persons, loose firearms po, at saka yung Gipasigar mo ni Amirin nga tungo sa ilang sub-sub nga kampanya batok ilegal nga drugas, nagadeklara sila og 71% sa kritibukang barangay sa Region 7 nga drug clear ng PNP o ang mga ahensya sa gobyerno sa pagpangulo sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. Tinguhan ni Amirin nga sa dili pa matapos ang 2024, ang 3,003 ka mga barangay likip na ang seriously affected barangay ang mag-drug clear na subay sa ilang kaparingkamot na mapuhag ang pagpayuhod sa ilegal nga drugas sa Central Visayas. Ang target po namin is sana at the end of the year, 100% na po natin yung drug clearing operations sa po natin. Para at least next year, ano na lang, yung patira-tira na lang sa mga nag-emerge ulit na lumalabas. But so far, wala naman tayong problema sa mga barangays. Actually, yung mga barangays po natin is talagang cooperative po sila. Na pag may tinanong kami, magbibigay po sila. Pasalamatan ni Amirin ang komunidad nga mitabang sa kabalusan sa kampanya aron magpabilin nga marinaon ang Tibok Region 7. Sa datos nga gipahibaw sa general, 10% ang pagkunhod sa krimen sa Central Visayas. Arnold Bustamante, CCTV. Sa atong uwahing balita, nag-atubang kagahapong adlawa sa buhatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dong Chan ang giingong gidapatan nga person with disability ug ang nang dapat niini aron sa paghusay sa maong panghitabo. Apan base sa resulta sa ilang pag-atubangay, desidido mupasaka og kaso ang pamilya sa biktima. Ania ang dugang nga kasayuran. Nag-atubang karong adlawa sa buhatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dong Chan si Philmar Villaruel, 27 anyos, kauban ang amahan niini nga si Felix Berto Villaruel Jr. ug si Christopher Bicada, 34 anyos. Kinihuman nga nakaabot sa mayor ang video kung diin makita nga gidapatan ni Christopher si Philmar o mas nailhan nga Marmar atubangan sa mall sa Colon Street ug aduna pay mga panghulga pila ka adlaw ang milabay. Butang nga nakahatag og kabalaka sa mayor tungod kay ang maong gidapatan usa ka person with disabilities. Post sa atong Facebook page kung kinsa man ang nakaila ni ining tawhana nga nagbuhat ni Marmar nga si Marmar na ila nato nga usa ka special child. Si Marmar lumulupyo sa poblasyon Cordova apan moabot kini og suroy sa Lapu-Lapu City. Apan sigun pa sa mayor nga dili kini manghilabot ug igo lang kini mangayo og sinsilyo maong walay bisan kinsa amang hilabot tungod kay nakasabot sa iyang sitwasyon. Tungod kay naalarma ang mayor, gipatawag niya si Bicada aron nga maatubang niini ang pamilya ni Marmar. Aminado si Bicada nga sayop ang iyang gibuhat ug wala siya kabalo sa sitwasyon ni Marmar. Matud niya nga tungod lang sa iyang kalagot maong nabuhat kini niya human nga giingong nangawat kini og pipila ka mga gamit. Ako na trigger ko sa actually sa pag-akop na ko ni yan di ako kabaw na yung anak siya. Kasagaran mo ko nadakpan na mo dito pag-bambuha, manggol.
man at ikir may bagay na taga may kikuwans na nakpa na mo mabongbuang mabuyan ng word kung na-trigger ko na dasa emosyon ba. Nangayo og pasaylo si Christopher apan pulong sa amahan ni Marmar nga makapasaylo siya sa gibuhat ni Bicada ngadto sa iyang anak apan desidido siyang mupasaka og kaso. Mamay, story ka sa kong anak yun. Sa dapat patag mo nito ng tao. Basin mo nga, mabuhat mo sa lain nga sama kong Marmar. Muna, usap ko nang akong gikon. Ako magay maluhay man tinod ko, pero ikaw magay kaluhay sa kong anak. Hindi, kung naluhay pa ko, hindi yun kung kuha nung sa dito pala. Usap ramay, basta ako, ang hukong ginako, usap rin, Mayor. May nang patag mo yung tao yung nanaba. Batod sa mayor, nga bisan og dili lumulupyo sa Lapu-Lapu City si Marmar, anda mo tabang ang city legal kung ugaling mo dusuog kaso ang pamilya. Samtang matod nila ni Attorney Miriam Consuelo Fernandez, Attorney Clarissa Beth Digamo, ug Attorney Carl Geoffrey Rosolanda sa City Legal Office nga upat ka kaso ang posibleng ipasaka batok ni Bicada nga mao ang RA 7610 kun Child Abuse Law, RA 7277 kun Magna Carta for Disabled Persons, Grave Threat ug Physical Injury. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Mao kadto ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department ngayong nakita kagahapong adlaw sa Sayre 47. Sa atong pagbalik ato nang paghisgutan ang pipila ka mga isyu nga manginlabot ang lungsod ug ang nasod. Please stand by. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. That lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City. The first National Charis Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms. Watch out for more details about this event from our host BCBP in the coming days. Meantime, let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines.
buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balikta sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Arita sa tong paghisgot-hisgot. Partner, ganahan ka ato ning hisgotan ning issue tali sa kang Olympic medalist Carlos Yulo og yang mama. Padera pod partner kay murag init-init gud ni sa social media karon nga murag nagbaus-baus og kanang hatag sa ilang mga statement. So, mo na partner kay murag daghan sa gihon nakimarites ani. Tinuod gyud daghan kay nakichismis ani partner. So unsa man imong panglantaw ani partner? Da para nimo dapat ba nga patulan ni sa mga media o patulan ni sa mga katawhan Pilipino sa publiko ang issue nila sa ilahang personal life? Karon nga unta first time sa Philippines nga nakakuha og gold medal, back-to-back gold medal in gymnastics si Carlos Yulo. Sa co-partner murag dili unta ni angay lagi i murag ikuan ang personal nga mga problema sa family bakay ang nahug karon partner no nga si Yulo nakakuha og gold niya. Historical ni iyang gibuhat pero dali ra kayo natabunan iyang pagka gold medalist tungod lang ani mga family issues nila ba. So natabunan ka bantay ka na overshadow. Yes. Tungod kay ang atong focus karon sa update naman kung lanag ka. Unsa na yung mga kay nagkadaghan mga ilang mga gipagawas nga mga statement, nga mao ni nagbulgaray na hinuon sila sa ilang mga kung unsa may mga personal nga mga chaos sa ilang panimalay. And atong nakuanan partner nga kagahapong adlaw nagpa-press con na to iyang mama ni Carlos Yulo. But ang result ato yung press con nangayog pasaylo iyang mama. Nangayog pasaylo kay unsa dili partner mas... maingon siya nga dili nay unsa ni dili na daw kinahanglan nga ikuan pa ni sa public mura gusto na siya i-settle sa privately kay first of all family matters mangud na ilang yes. Conflict partner. That's and right. Dapat i-settle good na siya privately rapod. Okay, so sa ato mga viewers lang pa just a little context aning issue sa family ni Carlos Yulo. So kani mangod si Carlos Yulo og tumaw mangod after sa pagkadaog ni Carlos Yulo tong mga previous posts sa iyang mama nga kunuhay didto kuno ni suporta sa Japan last 2020 Olympics in Tokyo. Yeah, gi-congratulate ang Japan niya, wagi congratulate ang anak niya. But at that time kay murag bati na ang ilang relationship with Carlos Yulo kay kasagaran or most of the reason na nung dili sila maayong panagtagad, ang mahisgutan is kwarta gi unsa pag-manage ang mga winnings ni Carlos Yulo sa nagkadaiyang mga tournamento natoy gi-claim nga wala kuno nahatagan og tarong accounting si Carlos Yulo sa iyang mga daog. So para ni mo partner kining kung ikaw naapa ka sa poder sa imong mama sa imong mga ginikanan, sakto ra ba nga amo gunit sa imong kwarta ang imong ginikanan? Siguro ay if kuan partner if sakto na ka sa pangidaron but naara gyapon ka sa imong mama, siguro na ramon kay right partner nga mo hold good kay syempre imo ha man ang hinaguan. Yes. Ang kuan nagdanad agreement na lang good or unsa may kuan sa inyong imong mama nga kanang if narapod na nimo if ganan kay imong mama ra gihapon ang mo kapkupot sa imong kwarta or mingon lang ka mga ma ako lay mo kapot ani akong kwarta pero mo share ra gihapon ko dire kung unsa may naana ko nara good na sa kanang agreement siguro partner and no. Consent good partner kay bisan siguro og ang anak na anay income and ang mama na asaya ang kanang card ba na manangid pud siguro gihapon kay syempre if at dili man ato a kwarta if sa side sa mama kanang hinaguan na sa imong anak bisan siguro ato anak partner wala dili nato siya totally kanang hold jud ba nga yes. ako ra mo anak di ka ako nagpadako nimo so nako right nga mo gasto kung unsa man ako gasto bisan good pa yang intention. That's right partner no para nako kay ihatag nimo ang kwarta or ang kanang kwarta nga gi intrigar sa imo ha it's only for safekeeping para for future use sa bata. Maybe siguro ang family makakuha-kuha o ginagmay nga pang support sa entire family for yes. Family use, dili for personal use sa mong ginikanan. Pero nungka nga imuhang gastoon ang tanan nga kwarta. Kay unsa pa may magpaabot para kang Carlos Yulo in the future kung maabot siya sa time nga, for example, 18 years old and above, which now she is already 23 years old, so he's in the perfect
age mm-hmm. nga pwede na siya, kung ano man siya, di naman siya tawag nga minor or unemancipated minor. So, pwede na siya maka-decide for himself mm-hmm. what is good or what is bad for him. Bitaw, kay atong nakuanan na ni partner, ang akong nadunggan sa statement ni Carlos Yulo nga murag dito rash man siya nalain nga gispend lagi without kanang asking permission from him ba, and wala pud ni ingon iyang mama nga nadawat na diyang iyang incentives sa katong mga world championship niya nga mga incentives. Murag sa kana ba makasabot pud ta sa point ni Carlos Yulo ang kuan mo ni partner nga kanang as first kay nadaot si Carlos Yulo kay murag ginikanan gud na nimo, so dapat dili na nimo talikdan kay asa man ka karon kung wala na imong ginikanan. But at some point ato pong sabton nga napoy enough reason si Carlos Yulo kay dili ba ya lalim iyang giagian iyang mga paningkamot, iyang mga suporta nga ay kanang mga hardships nga iyang giagian para lang makakabot unya. Pagpahibaw lang sa iyaha partner nga kanang nadawat na nako ang incentives, di ba di na makaya mabuhat sa iyang mama. And usap pod ato kay bisa wala siya'y kuan nga gigasto, bisan pag good ang intention ng iya lang, murag ang consent partner ba? Kay ikaw nga ka nang naningkamot kanya matinganak, ay nadawot na day nako akong incentives without you knowing nga gigasto na di ay. Di ba, kuan po sa'yo, murag ma-disrespect po ka ba, bisag anak ka? Tinood na partner no niya, dahil yun, ubang mga netizens naka-comment nga kanisang uyab ni Carlos Yulo sa hayo, mausay makapa-fuel sa further nga family feud diha sa mga Yulo family, because para nila kuno basin kuno og na sani nasulsulan. In fact atong video, TikTok video ni Yulo ingon sa mga netizens nga the girlfriend did not have to be there, kamo siya nagsulsul, mura siya kaning nag, although kay ba man ta nga nagsuporta ra sa to yang girlfriend para niya, because the girlfriend has been there through the darkest points in of his life, maybe through those times nga during those times nga gi salikway si Yulo sa iyang family siguro because of misunderstanding and all. So usahay namin choy mga tao nga makasalbar sa ato agikan sa pit of desperation, and then dili sad ta mga likayan nga kanang lisod sad sa pagbiya o pagsalikway ano mga tawhan na kay nakatabang sila sa ato. But maula gina ang point diha, ang mama mao'y unang nagpa-interview sa media, and then karon ang uyab sad who is actually a vlogger ingon sa mga netizens hungry for attention. So both the mother and the girlfriend para sa mga netizens puro sila sayop, because gi take away nila from Carlos ang attention, ang spotlight na supposedly Carlos is supposed to enjoy at this very moment. Mo good partner. So we hope lang no nga kanang sagiingon nag sorry naman tayong mama gapon ang etong apology, and I think si Carlos Yulo sa statement nga kanang dugay na niya gipasayo yang mama, pero we are hoping for reconciliation and unta nga kanang masettle na jud ni privately partner, kay sus nagkadaghan jud ning mga marites na to din sa kuan niya mga nahugpod nga daghan pod ang ni judge dayon aning girlfriend ni Yulo. Ginoon. And wala beta kay baw sa unsay mga gisakripisyo pod aning girlfriend niya para pod ni Carlos Yulo. Well, in fact na judge siya nga kanang siya ang murag muhurot sa iyang kwarta. Pero sa atong background gamay na partner, kay wealthy pod ni ang kaning girlfriend, so si Yulo mismo ang naingon nga his girlfriend is actually earning money on her own. And wala siya nagingon to niya nga kung unsa man ang gi-enjoy sa iyang girlfriend sa travel ba na or unsa pa na dira nga mga luxuries in life, hinaguan na sa iyang partner og dili na sa iyaha. Well, in fact niingon pa gyud siya nga napay times na iyang girlfriend ang nisalbar sa iyaha. Oh. Diba? So dili lang ta we are too kanang quick to judge manggod a person based lang sa physical, kay atong naibuan murag liberated manggod ning panamit partner niya. Okay, murag taga Australia. Oh, yes. Mo to gipasabot ni Carlos nga tungod manggod kay lahi iyang culture nga gidak-an. So yes, dili ta mo judge dayon sa iyaha as Filipinos, kay lahi man tag culture nga gidak-an. So iya lang gud acceptable ra na sa ilaha. Yes. Okay. So hopefully kana like sa prayer sa family, hopefully ta ay makasulti sila, makasit down og
reconcile. And oh, and mag-give back ang spotlight to Carlos Yulo kay wapad jud niya na enjoy wapad nag 1 week iyang pagdaog sa gold niya. Wala na, nahawa na din ang spotlight sa iya ha. So we're hoping for a reconciliation sa ilang family pod kay bota nga maka-affect pod ni kay Carlos Yulo, di ba? Okay, nya arita sa ikaduha na tong isgutan partner. Kaning gusto na to isgutan katong PWD, person with disability nga gikulata kuno dinhi sa Cebu City. Yes, kato siya partner, katong gi mas ilan to siya nga Marmar, taga Cordova to siya partner. Unya kana laging dili siya ka wala siya sa iyang di siya ka tarong pangutok. So usahay partner, mulakaw jud na siya, moabot na siya Lapu-Lapu, and usahay maabot pag kanang Cebu City kay kanang musakay man na siya partner sa mga sakyanan. Sa side sa family kay gibantayan daw na nila, but kanang nagoy times nga muikyas lagi daw labi na ikagabi ug usaan na partner kay maghubo magud na siya partner. So usa pod na maghubo siya sa iyang mga bisti support yun sa entero lawas. Oh, so naked din na siya maglaroy-laroy, but mabalik ra poday na siya dito sa ila sa Cordova and musuray na pod sa Lapu-Lapu. So mao nang natoy time nga na rescue na siya ni Mayor Chan. Si Lapu-Lapu City Mayor Junior Dong Chan og moto gibistihan na niya, gipakaon. So if musuray na siya sa Lapu-Lapu kay wala ra maghilabot daw ana niya tungod kay nakasabot sa institusyon nga usa siya ka person with disability. Ug karon partner kay naabot man na siya sa Cebu City. Uy. Nya, naabot. Ganun naabot man sa Cebu City partner. Siguro partner sa kanang sakay-sakay lagi niya kay muangkas na siya mga sakyanan lagi. Okay. So mao na naabot na siya diri sa Cebu City. Yeah. Ug naaktuhan nga few days ago mao na to na ini video nga ni katap sa social media ug katong ingong gipasakitan, gidagmalan. But ang in defense man sad sa nang dagmal katong si Christopher nga nangawat man kuno ni siya. Ang kuan na partner sa Ilamot, Cebu City, I think kalubihan ba na dira. Previous na nga mga times na ay mga kuan nga sige lagi uso ang pagpangawat sa ilang partner. Unya na aktuhan nga kato siya maotmay na abta ni Christopher Basi, which is si Marmar. So murag dito niya nakuan iyang kalagot siguro. Kay giingon man niya nga wa siya nag-expect nga ing anang sitwasyon ni Marmar kay sa previous nila mga masakpan. Sa term niya, magpabuang-buang. So, wa siya gi-expect na si Marmar kay naade ay kanang tinuod yun nga na ay diferensya. So, moto nga, napasakitan niya. Kay, pero ang iya giingon partner, giingato to niya kay nag-watch siya sa mga police kay i-turn over daw to niya sa police. Okay, so, mahug nga si Marmar noon ang napahimungtan. Ara, kanagyan. Grip ang liog. Niya na yun murang isuntok sa kilid. Nya napagod na ikuan partner aside from nga gipasakitan giing naig na statement nga mapatay ti karon. Inga na partner. Mao tong grave threat. Grave threat nga possible if sa giingon paghapon sa legal counsel sa City Legal sa Lapu-Lapu nga possible upat ka kaso ang ipasaka sa kay Christopher kay nagatubang man sila gapon partner kay gipangita man ni Mayor Chan. Kay tungod lagi ganang pinangga na po ni sa Lapu-Lapu ba kay makita man ni nila dito, girescue ko ni nila dito. Unya. Child abuse? Ano, pila na yung edad ano ni Marmar? 27 partner. 27 na. Pero okay, kay wala man good siya. Di man good kaingon nga adult na siya considering sa iyang pangisip. Murang iyang pangisip is kung so murang covered pa siya sa child abuse law niya. Ikaduha is katong Magna Carta for violation of Magna Carta for PWDs. Ikatulo grave threats, ang ikaupat physical injuries kay murang nabunog mo ni siya. So sa ato mga kaigsuunan no kining under sa atong revised penal code ato lang ipasabot nga kung ang usa ka tawo nga insane or imbecile, kung insane or imbecile ka meaning kanang do na kay diferensya sa imong pangutok niya dahil magka-commit ka og krimen. Muna gitawag ang imong insanity is an exempting circumstance, meaning to say although nakakommit ka og krimen but you are exempted from criminal liability, dili ka mapahamtangan og silot because ang imuhang pagka naay diferensya sa utok kay it's considered as exempting. Kinahanglan man nga kumukommit ka og salaod partner under the revised penal code, kumukommit kag rape, kumukommit kag homicide, kumukommit ka og murder, kumukommit ka og physical injuries against another person, dapat it must be committed nga voluntary sa imuhang there's a criminal intention nga
voluntary ang imuhang pag-commit ang crime intentional. And this sense of voluntariness partner, wala ni siya sa mga tao nga insane sa mani marmar. So, mauna nga, kung naa siya makumit nga crime, it could be nga exempted siya from criminal liability. Dili siya mapriso, dili siya mapahamtangan o silot. But it must be proven partner nga ang imuhang pagka-insane, kuana siya, there's a complete deprivation sa imuhang mental faculties. Meaning, ana nga, dapat kining deprived jud ka sa imuhang logic, sense of kining imuhang understanding of what's right and wrong partner ba. But kani si marmar partner unsa man siya kining kuan ba gid ni siya ka do na by times nga mura siya mo act as tarong or naay buot or all throughout mura gid siya buang. I don't know, based lang sa akong nakita gapon partner mura kuan din siya dili siya kanang maayog ba minsar. Oh, unya ang kuan gapon nato giingon ang social worker sa Cordova partner nga na sa tawag ni na admit ni siya as nakalimot ko sa term pero na diagnosis partner ba, so okay. Kuan din siya partner sa bad psychosis something like basta na siya murag mental nga disorder. Yes, so okay, so if that's the case, so ang pwede idepensa na lang ani sa uban, although iya namang ingon nga nagthink ra gid siya nato sa siya kahibaw nga inato kay tinuod man na nay usahay magpabuang-buang partner. Ay kuan partner diagnosed as autism, with autism. Ah, okay. So ina na ang ingon sa kuan gapon social autism worker. So tanaw nato, but let's see kung how this will play out if madayon man tong ingon nga if madayon man ganito nga pasakaan og upat ka kaso si Christopher, tanaw nato. But nasayad sa ni Christopher, daan na siya nangangkon nga iya ra sa tong nabuhat kay usahay lagi tinuod man na partner nga naasa gyud mga magpabuang-buang gamiton ang ilahang pagka naay gamay to escape liability. Kay kahibaw man sad sila sa balaod nga exempt sila sa liability if magpabuang-buang. Magyud. So sa side pod siguro ni Christopher kay previous naman gud lagi naka sinati mga sila og mga pagpangawat lagi daw motong naktuhan lang pod gud nga si Marmar unya ang kuang sa side pod ni Mayor Chan kay kana lagi nganong gipasakitan gyud daw ba nga kabaw siya nga kanang kuan lagi na ay diferensya. But sa defense man ni Christopher, wala ko kahibaw kay kasi ingon magpabuang-buang sa video gahapon partner ni ingon si Mayor nga awa o kung daw pagdagmal sa iyaha katong gikuan sa iyang nang or gikuan ang reaction bito sa iyang body ni Marmar mo nag wala ra bitaw kay kung if ikaw normal ra ka nga tao kay kana di ba mo negative nga reaction imong body babag si Marmar daw kay wala, so meaning kana pa lang daw nga daan kay makita nimo nga na agree diferensya ang tao. And kanang giingon nga nangulata kay nagikawat, so meaning to say iyang act of self defense sa tuniya ang iyang gibuhat, justification niya, it's not a proper justification nga just because nagikawat sa imuha niya dayon kining mangulata ka sa nangawat. That's retaliation and that can hardly be considered a self defense that can justify the act of inflicting harm against another person, more so if the person is not in his proper frame of mind. So kana bisan pa siguro og unsa na diha ka kawatan, siguro dapat na lang wala na lang unta siya nagpada sa init sa iyang ulo or sa iyang sapot. Actually mo na ang gi-point out ni Mayor gahapon nga bisan og dili pa siguro ay normal person pa si Marmar, you don't have the right nga mo pasakit kay wala jud siya katungod. Why not i-turn over na lang it properly sa mga katungdanan nganong kailangan pa mamuabot nga pasakitan. So ang nadihado na hinuon siya and kagahapon partner wala pa nadahan ang human sa Lapu-Lapu City Mayor's Office kay paghuman dito sa ilang pag-atubang ni adto pa sila sa Cordova kay makig-atubang pud ang mayor sa Cordova kauban ang mga legal offices po nila dito kay napod sila eh kung unsa may mga kaso nga nakita nilang posible ipasaka ni Christopher. Yeah, desidido jud ang kagamhanan sa Lapu-Lapu nga suportaran ang family ni Marmar. Yes, actually mo nang giingon ni Mayor nga bisan og dili taga Lapu-Lapu si Marmar, willing siya nga mo assist sa ang city legal, willing mo assist sa pamilya ni Marmar if ever nga gusto mo pasaka sa side sa papa partner, gusto gud siya mo pasaka lagi kay para daw dili na mausab.
dinamausban ang kanang sa para sa sama ni Marmar ug sa mga normal pud nga mga tao. Unya sa family sa ni Marmar karon napakita man mo diha, so inyo sa nang responsibility to keep him safe nga inyo asa na siyang kuanon dili pasagdaan nga maglaroy-laroy. Kaya naaman sa siya di prince sa unya kung bago sa na ninyo responsibility sa na ninyo kung naasay sa laod nga mabuhat unya dito. So karon kay nangusog man mo nga inyo jud na sang pasakaan, so it also equally falls on your lap the responsibility nga i-matuto sa siya, i-guide siya, i-prevent siya from doing harm, from possibly doing harm to others. Yes, kinahanglan gud na og kanang dako nga attention partner kay sa giingon pa nako sa gipangutan akong papa niya nga kanang kinsa may magbantay ani nga sila gid partner ingon siya nga after sa panghitabo mo 3 days na siya wala katrabaho, sige bantay ana sa iyang anak. So kana pero like ni other gabi daw nakagawas na pud daw na kanang lisod pud ba kasi siguro gabi ipud na mo gawas partner kanang tigpahuway na sa mga tigbantay sa iya ha. But hopefully kana tutukan jud siya maayo pud sa iyang pamilya nga mabantayan gid partner kay di man ta kabandita makahibaw kung ano sa siya mulakaw kay maabot na man maabot na siya sa laing mga lungsod and syudad. Kudos, and it's just a good thing also nga doon na tayo mga lokal nga government sama sa Lapu-Lapu City nga nagpakabana sa mga vulnerable sector sama aning atong mga PWDs o kanang mga persons with mental disabilities kay they cannot fend for themselves man. So thankful ta sa gibuhat ni Mayor Ahong Chan. I don't know if this is also a political gimmick or something, but nonetheless, kung unsa, for all that it's worth, for all it's worth, still nindot ang iyang gibuhat nga nagpakabana siya. Okay, gahapon after sa kuan partner kay si Marmar, dili mo gud siya kasturya partner. So pag gawas na mo sa mayor's office, nagkatawa ra siya. So ana si mayor nga awa kanila pani pa lang nga kuan no kay makita nimo nga nagud ni siya depensya siya kay kung naa ni sakto pa ni huna-una kay nasuko na bitaw naka-feel na og kalagot sa iyang dughan. Okay, unya wala naman tay igong oras partner o panahon sa may sunod. Ato nang ipadangat ang giandam ni Tatay Dudong Limsuwa nga pulong og kinabuhi. Yatagan sa Ginoo katungod na magpuyo dili sa kagahapon, dili sa ugma, tinuod sa karon. Ang iyang grasya nga muhatag ka na ito o pagpakabala sa unong siya ito makita o madungog sa palibot. Tungod nini, ang bisang unsang panghitabo nga atong masinati kinanglan ni salib nato sa labaw makagagahog. Si Senteres de Avila nagkanayon, "Let nothing disturb you. Let nothing frighten you. All things pass. God never changes." Ang kamaturan mo kini, ang Ginoo, diligay mo sa bisan unsa pa ang sitwasyon nga tungya tumat. Siya magpabili nga kalangnon nga Ginoo, utan o manuluyon nga man. Busa, atubanga ang imong karon mo ayaw pagdali nga maabot ang umba kay ang karon mo'y mahinungdan. Si Jesus wala ba balaka sa unsa may tabo kaniya kay sigurado man siya na nagsubay siya sa kabumuton sa Ginoo. Usa lamang kamutan ang gikinanglan watong sa Kristohan. Mao kana ang hingpit kapagsalig sa Ginoo. Ug mahimo mo kini kay mo kini ang ingon ni Jesus sa Mateo 6:27-33. Kinsa man kaninyo na pinagi sa pagkabalaka makadungag sa gitason sa kinabuhi. Apan, unahan ninyo pagpangita ang ginarian sa Diyos o pagkinabuhi ka mo uyon sa kabubuton. Kaya unang ubang butang ihatag niya kaninyo. Mao kini ang pulong na maghatag og giya kaninyo sa inyong kinabuhi. Magampo kita. Masamahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. You know,
Huwag tanga ang tanan ko, mga kabalaka. Huwag tuloy ako nga musalig kanimo sa himpit. Huwag tuloy ako nga magpuyo o kinabuhi nga nakasubay sa imong kabubuton. Amen. Samahan, anak, Diyos ni Brad. Amen. Ang purong mo ang diwag sa galang ko. Kinabuhi ni Tatay Dudong Limchua mo ay nagtapos sa atong tulumanon. Ato sang pasalamatan ang Philippine Airlines. Thank you Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Limchua ug Tatay Dudong Limchua. Ato sang pasalamatan ang atong news manager nga si Sir Dennis Tabar, atong technical team Sir Robert, Ma'am Inday, Sir Matmat ug Ma'am Joanne. Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce ug Sir Ferdy, salamat ninyo. Salamat sa iyong pagpakiguban na mo karong buntaga. Sa ngalan ni Malu Inocando Tabar, ako si Crystal Joy Fillerka. Yeah, partner, before ta manamilit, ato usang i-greet o malipayon o maayong adlaw na tawhan sa among news editor diri sa CCTN, si Sir Rodel Kimod. Sir? Happy birthday! Happy birthday, Sir Rodel. Andam na ang leksyon, sir. Asa mang pakal soon, sir. So, happy birthday, Sir Rodel. Hinaot unta nga daghan pagkag... dugang mga birthdays to celebrate. Yeah, salamat sa imuhang pagkapapa. Imo jud mingi atiman diri kada adlaw sa atong studio para sa atong programa. Thank you kaayo sir. Thank you and happy birthday Sir Rodel. Yeah, ako si Attorney John Destacamento. Ubani gihapon ninyo ugmang adlaw sa programang Hello Cebu, Mayong Buntag Pinoy. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa.